What's up mga guys? Ang bilis sa Carmen School guys. Ay, what's up mga guys? Hello mga day, nakuha na ng tuloy na mga day, akong videohan ha. Dali mo nakuha, ulit na, pagkat ko dahil. Naku ba, ningit na, unsa ningit na ha? Ulit na, ulit, pantak. Bangos, di ba tisikot? Taas mo na nadanan kayo. Tinaw kayo. Sana uwel. Puro corals. Welcome to Puro Corals, mga day. Mga day. Hey, what's up mga guys? Taga day, asa mi day? Taga day. Bukol day, bukol day. Taga day, asa mi day? Bata mga guys, kanang alimis ako anday kanang buhol day. Ano buhol day? Arot lang day. Mo di Herbert Scoop day. Ay, mga vlog day. Ay, sa vlog day. Because today, guys, it's Sunday day. Wait, panahon. It's Sunday. Pwede ba maligo? Ay. Bibos, sanilas ako day. Mga sanilas sa kuhan ay buhol. Buhol day. Putol. Sana putol ng sanilas. Muna kabibo ba, mga day? Kabibo ba? O, dagayos. O. Ang amo lang mga day ba kayo ka na? Mag-picture may hampas. Mugulay ko yung mga bato-bato day. Hampas. Ano day? Okay na mga day? Ay, pulta day. So, ang amo lang day kay... Very ka. So day, di ta mag-uib-uib din mga day kay ka ng... Kabibo ba? Sana oil. As O Lord, and this thy gift is about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Father and Son. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, Algil. Birthday. Happy birthday to you. Grabe, grabe. Birthday mga day. Grabe, grabe. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday sa Mayo. Happy birthday mga day. Yay! Iblo mga kandol day. Hindi mga day. Make a wish. May Ihampak sa naong. Gidungan mo doon ni Gil. Doon mo doha.
What? Lagpot laway. Mama pod. Si Mami. Laoy. Aka na, bisag di pa tayo hupan. Wish. Secret lang ako. Yeah. Sana well. Makayot ang ulisan. Makabayo. Makabayog ang pam. Oh, kita na. Yeah. Hoy, sige na. Ang naay gift ani si Nitra in town og sige. Inyo nga ni kag kuan lagi ni charity lagi ni. Oh. Charity lagi gikan. Hinata ganin ani ya. Yeah. Sana well. Na pagit og hatag ni tita. Laun. Sa pangyak so. Nakaboy ta gift. iPhone 7 Plus. Hila ka na. Hoy, tagay niya. Sana well my cellphone. Message mo, message. Diyan kayo kay ako. Darata. Char. Salamat kayo. Hoy, sila Nitsa. Nits. Agaw sino. Asa man yung thank you? Oh, abli day. Asa man? Ginagil. Salamat yung plate. Gay. Hi guys. Okay. Asa di biday? Asa day? Name sa kwanday bohol day. Bibo ba? So badong day sa kwanday hermits day kay kanang mag-picture may mga day. So ay say hi day. Hi day. Wala kita sa bura day kabibo ba? Really, nigga? So badong may day mag-picture may day marag daghan kay tao day kay it's Sunday day and it's kanang the celebration of Mother's Day. So Mother's Day ma? Mother's Day? Mother's Day day. Picture ko sa mama day kay bibo kayo day. Why ba ako rin uyab diri day kanang kabibo ba? Asa mga bana day mga asawa day mga uyab niya. Asa ko ipot ani day. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Asa mo diri kung dapit sa banday hermits day marag diri lang mo day. Be right back mga day. Sana well. Sana all. Di ko makaingon ba nga. Yan, enjoy kaya. Uy, mauwa ko ni ini nga mag 5 ay mag Wala mga ising. ning kamo si iya ka. Kaya you die love millions kida. Yes. Oh, naanam jud tani no. Mo. Sulti ko oh, video ha. Video ha, di ba save? Para gani ako ma-save. Ako kahibaw jud ko nga bisag di ko perfect nga mother. Yeah. Bisag Beauty. bisag kanang naasan ko yung mga nahimong mga bate Yeah, pero Oh, sabay ito ay among thankful ko kay gidungog ni Lord akong gipangayo nga si Kristen. Yeah, si Kristen is So mo gid siya mag Burgat. Akong gipangayo ni Lord sir nga kanang hatagan po siya kanang mapares ang kinabuhi ba nga Para minyo na. mga bata. Uy, wala na ako nagbayad ni Dale. Wala ako nagbayad sa kanila. ayaw Ano ako magbayad sa palipo sa ayaw ing nga ayaw wala gid mastoryan gineron mastorya mo ba mastorya mo gineron Sige. Oh, lambot yan. Oh, lambot. Moto din, anak ko din. abot gid daron diha Hoy, ma. Even daw kasi. oy si ining mabot na sa tarong ining Kulabot na. She's part of the family. Kulabot na, hoy. Papasa ka, mabi, papasa. Uy, ako, G. siya ko na magpagato na ako Oh, ako, hoy. Mark my word. Mark at Mark. Hoy, si Mark. Si Mark. Uy, Oh, lapis. yeah, boyfriend. Kamot niya ini naman. Kasi ba, ay sagot to ha. Duha. Si Chen o si Den. Nalumos. Tapan na lang uling, maoras na ng tugwaya. Oh, mo ba? Next.
mo nga madak kami. Ayun. Hoy ma, sinin. Ano innings? Hindi ba tawag innings? Kay Police sergeant. Hoy, Strap boy. Strap Kuan ha, na on video ha. Oh, yes. Ayaw, ayaw. Inyin! Ingon nga, dili ka mo padayon og Balik mo dere! eskwela kay mo trabaho ka. Ayaw jud kay kanang trabaho. Mataktak ra ka eskwela kay para Padayon. mahimong pulis. Padayon, John. Padayon laban. PJ! Padayon, God, PJ! Mamay ka dong. Laki. Dong. Ayaw, mamay dong ha, ayaw pang laki. Judy, uy, ano, uy, malaki Oy, na, bata minaw. pa ta. Oy, ingon si Vincent, bahala ko sa sigig hugas, basta magpakasal ko na mo. Yes, done. Yes, Nasa isulti! Oy, Ginny Joyce! Char. Video Ginny Joyce! English, English. So much for everything. Kung wala ka, wala ni. No other wala woman. ni. Sana If wala I'm niya not there, no other woman. celebration nga. Di jud may makaabot. Grabe, nakabog sa tulo ka, emperador, tulo ka. Sa abot, di kay may kaabot ron diri sa among gi abtan. Oh, yes, done. Thank you so Salamat much. kayo. Very, very, Thank you so much, thank Sister you. Charity. We love you so much. And God bless you. Yeah. Bisan sa man sa pag bisan pa sa paglayaw si Christine mo. Okay na may okay na, okay na. Thank you kayo kay bisan pa man sa imong mga kasuko diri na mo. Huwag din nga, magipasaylo. Mo ni Ken. Imugi gitan og kalipay nga parehaan ni. Tanang paghitabo ba na adjay purpose ang Ginoo. Yes. Everything happens for our purposes. Kay Tita, hubog! Hubog! Imo kaluha! Oy, tita, even though ka naman, na kayo may tita nyo kayo, pero we're so thankful bitaw ka ng God Natita ako, bog na po si Mecca. God giving you ka na to us. Binsoy. Kalingog lang. Jenny! Jine! Balisaw! arigato Ken. Mga bisan. Ay, arigato dapat. Arigato gozaimasu. Para very much. Thank you Ken. Thank you. So, Lingkod, si Vincent. Si Vincent yung dive. Hilak sin. bisan namin mga nabuhat nga mga mga Out ko. I'm out of this. Out na ko, ani out. O, bumuwi. sa imong kasok ko. Wato. Okay naman niya. Okay naman niya. Oh, baka okay naman niya. Ay, baka kay basig bababo. Baka kasi baka sa Nihongo. Salamat kay Chair bisan pa man sa imong mga kasuko namo. Imong gisukli namo nga maayo. Yay! Ginoo mo bubo nimo sa mga grasya. Yeah. Labaw pa sa imong gihatag namo. Thank you kaayo.